and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Ni ako'y sikrito nga itudlo nimo. I have secret to tell you. Unsa lagi. Sigurado asyo ha, nga nindot ng imong sikreto ha, bangag sa ilong. Oh, come on. Niya, paminaw. Oh, come on. Bangag sa ilong. Okay. Mangadto ta karon sa barhouse. Barhouse na ha. Barhouse. Barhouse? Oh. Ikot sa mas barhouse. Silingan. Bangag sa... Oh, come on. Barhouse. Kapantay ka ng barhouse. Kanang barhouse, daghang mga sexy nga babae. Many sexy girls. Ginoo ko na unsang Yes. kaso. Kabantay Anghel ka. Oy, di... Ang sa mga anghel ka, demonyo. Bangag sa ilong. Relax lang, God. Pida ni mo. Okay. Kuyog lang nako. Kay tudluan ti ka sa imong kaugalingon. Kung unsaon imong pagkontrol ang imong kaugalingon. Tikhanang kaugalingon, oy. Sigurado Oh, ka come siya, on. sigurado ka. Nga sa barhouse pa man yun, ha? Kung tudluan lang dahil ko nimo din, he. Oh, come on. Tigana sa nimo kiyaw-kiyaw, oy. Basta karong gabi, this night, manlakaw ta. Oh, come on. Kumusta, Ming? Okay lang. Kuan ba? Para nini mo. Asa man ni? Para na nimo. Imported nga chocolate. Salamat. Kanang, Ming. Invite niya ka na mo, ha? Mananaw niya tag sini, kitang tulo ni Mirasol. Ha? Sini? Ay, sorry, di ko hilig ana. Mau ba? Mananaw lang niya tag sirkus. Wa sabi ko hilig ana mga ingon ana. Unsa man di hilig nimo, Ming? Wa tanan. Di ay. Wala kay laing ipangutanan ako. Na para ba ko'y buhaton? Wa na, Ming. Sige, aris ako. Lisura na yung babayana, eh. Unsaon ka na ako nga. Masuod na ako ng babayana. Tira ba yung kusog to ni Mirasol kung di na ako masuod ng igsuon? Ida, lisod-lisod ko ini da. Hain naman si Dindo Mirasol. Baguhay lang mi uli, nay. Wa na to siya kapanangit nimo kay nilakaw makasagawas. Ay, wa ni kaso eh. Pero nakabantay ko ba? Sige naman sa blagi murog kuyog-kuyog. Na, unsaon man sa Dindo nga ganahan man kayog laag-laag, nay. Gusto man gid niya nga iuban ko siyang mga lakaw. Ako lang sa gikuyugan. Lain po'y ato ba, Mirasol? Unsa man, nay? Ayaw lang pagsabain ni Kanbisan Kinsa, ha? Labi na gid sa imong tatay. Nagkaistoryahan na manggod mi ni Raul. Og matod niya, dako pa de kunong buhi si Alex Rubio. Unsa? Unsay buhi, nay? Katong panadero sa bekerihan sa Iskina Bayang? Oo! Dako kunong buhi. Og naara kuno nagpuyo sa baryo Kantuyok. Mao pa, nay? Maayo ino ng balitaan, nay. Nga dako di siyang buhi. Dili gani ko makatuo nga buhi pa siya. Kay gidungog ba gito nga hastayan tibok pamilya kani adto gipanghipos sa mga daotang tao. Pero, tinuod kit ka na, nay? Tinuod lagi kuno na, oy. Kay nag-istoryahan na yung manggid kuno sila si Cirilo og Alex. Unya, nay? Unsa man ko ni gisulti ni Alex ni Cirilo? Wa man ko na maghisgot sa kaso ni Arturo.
Mura raman ko nagtugwa. Asa man sila sa kantuyok, nay? Ay nalimot akong pangutana kung asa. Basta kay nara ko na sila dito nagpuyo. Asa kanina dapit ilang Noy Serelo, nay? Naara diha sa bising. Luyo sa ilang nang bising? Oh, kung gusto ka, ugma, atoon na to si Rilo. Aron imo gid siyang maistorya. Naaka na siya ko buntag, nay? Ay, suwayan lang gud nato. Aron imo mapangutan na bahin ni Alex. Sige, nay. Ugma, atong atoon. Mga tog na lang tag sayo. Kay aron sayo sad natong adtoon ugma sa ila. Sige, nay. Pero yun na. Anong wa pa man mauli ang imong amahan nga alas 8 naman? Tawagi ko na to be, Mirasol. Pangutan naghain na siya kay gabi na kaayo. Sige, nay. Akong tawagan. Bastilan, dagang mga siksi din nisyo, mga dagkong paa, nasa dagkong puson. Na. Ano nga ito man yung gitinuuno ka ni Dapita, oy. Maimpirno ta nisyo, pangag sa Oh, ilong. come on. Niyara ta diri para mag-observe. Observe lang, observe. Obserbahin una ang palibot. Ako tawag yung obserbahan, ako nakita mga dagko. May dagkong paa, Na. may dagkong boobs, Na. may dagkong tiyan, Na. may dagkong liog. Na. Maimpirno ta nisyo, oy. Na. Dagan lagi kayo mga hamis paapo din mga mamol sa kayo niya. Mo lagi na mga ugdog hansyo, bangag sa Oh, ilong. come on. MTD. Sa intindi. Mubalhin ta dito. Iis. Oy, gano'n mo na! Ala. Balik na sa agisyo, balik sa agisyo. Kaya na nagsumpa kayo. Nagsumpa kayo. Ayaw, parang mo, sir. Sir, ayaw. No, bata. Oh, come on. Pagi ako. Kalma lang, sir. Ayaw kong galihin ninyo. Uy! Tay, si Noy. Brad Jiri. Uy! Kamo! Uy, Oh, come on! Ikaw, Dayna! Brad Jiri! This is you! Dali mo. Manggawa sa di. Dali! Mana, patay tayo ni. Ay! Bangag sa ilong. Oh, come on! Anong naabot man ka din ni Brad? Bangag sa ilong. Ayaw pagsaba, ha? Close your mouth. Unsa to? Close your mouth. Ato-ato lang ni, ha? Gidaman ko ni Brad Ili din, Ili. Kinsa? Kauban na to simbahan ba, Ili? Abi na kong si Ili Bolonos. Mau ba, Brad? Mau ba? Kamu na itong nakakita og lalis nito. Ay, come on. si Ili. Si Ili may nakikitang away kay gihikap pa niyang dughan sa babae. Bastilan! Ili. Bangag sa ilong. Kuya, wag yun na sa inyong gihimo, Brad. Wa ko'y labot. Ili. Pirmi na mo mga ni din ni Brad? Ay, karoon na. Wala samtang mo. Ay, busot na eh. Wag din ako matuyo nga manhi ko din kay unsao man nga nagpauban man si Ili nako. Brad Ili. Nasagra din mo din. Nasagra. Ili. Pero hoy mga Bradix. In English nas lahos. Bradix ato-ato ni ha. Mga buutan ni ako mga Bradix. Ayaw pagsabay ni bisan kinsa ha. Hilom lang kita ini. Simbahan mo ta. Kaya di masagko manabi nga dinisa mo. Wa man kaso na ko, Brad. Di ko manabi. Brad, wa man kaso na ko. Kaya di pa man may dakog edad parehas nimo. Ayaw. Bangag sa ilong. Ayaw na mong sabak ang bisan kinsa, Brad. Mga Bradix. Labi ng taon sa akong pamilya. Alam ko yung pamilya. Di. Pero Brad Jere, Brad. Kanang, may mo ba mamisita mi og mas inyo? Sige. Bisita mo ito, baby. Bisa ko sa oras. Welcome. Abli akong panimay. Wala problema na ako. Salamat kayo, Brad. Libag na sa ilong. Muna ko niyo kay Pauli. Pauli ko. Hindi ka pala kayo, Bim Labi. Bakit ang inyo si Eli? Ina nga. Miuna ko, Pauli. Ano ko? Sige, Brad! Pagamping! Take care! Oh, come on!
Unsa man day kang orasya na uli gabi, Jer? Ay, sa'yo man kong nakauli. Mga alas 10 pamanto. Ay, mao ba? Ngano nagabian man mo nga alas 8 ra magkakutob ang inyong meeting? Kuan, ani man gud ni ani niya. Birthday mo gud ni Brad Ili. Ili ba? Kauban ko simbahan. Hapon. Invite sa kaon. Ako lang sa nga gibanan. Si kaon man simbahan. Sulti juga tinuod, Jer? Simbahan mo. Ay, ito, ode. Mula kami sa'yo karon ni Mirasol, ha? Mao ba? Asa man day mo? Anha ramis ilang bising. Butan lagi alam mo kita sa... karon. Mao ba? Mubalik kami dayon. Unsa na? Mga na ta? Sige. Ato na ta. Jer, palihog lang unya kong ibot ang rice cooker inig kalutos kanon, ha? Kay mamalit na lang mighapit og sudan. Aron ditso na lang unya tang mamahaw. Sige tintay. Tanda Mirasol. Sige, amping mo, amping. Ay, paskang buah nga atong itabuah. Nasakpan hinong kunula ni Paulo ni Lucio da. Patay ko ini. Kung mahibaw nilang tintay, diskuhido yun ko ini. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!